Tungod sa sagunson nga pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, mingaab na ang mga motorista sa kamahal niini. Usa ang PUJ driver nga si Joseph Dagaas na dunay rutang Catalunan Grande ang nangyawat og pamasada matag adlaw aron dunay mauling kita sa iyang pamilya. Apan tungod sa halos matag semana nga usbaw sa presyo sa petrolyo, igo na lang itubil ang iyang kita sa iyang pagpamasada. Dungan sa pag-usbaw sa presyo sa petrolyo, butunta ni Joseph kung pwede dungagan sab ang pamasay sa iyang mga pasahero. Ngayon na lang tag madugangag mga pila ka kuanda kay dako na mo kuas krudo halos katunga na natubo. Sama ni Joseph, muna sab ang paningkamot sa driver nga si Cyprio Semblante nga nabalakan na kung masundan na sab ang oil price increase, wala na siya mauli nga kita sa iyang pamilya. Wala kami may ginansya probinsiyane ba kung sigig taas halos taga semana. Oo, sugot nga tasang yung pamasaya na lugi naman kami sa mong round good. Igura sa krudo among round. Subida na mo, apay pasahero tapos padong dito igura krudo. Uyon hinuon ng ubang pasahero kung ugaling magpatuman ug usbaw sa pamasahe. Lisod kay na sultihon kay kining taas ang gasolina kawawa pong driver. Kaya ang kaning mga tao nga pasahero muangal pod kay taas ang pamasahe. O yun ko ana dungagan ang pamasahe kay mahal man gasolina pero og muubos ang gasolina ibalik na po pamilite. Kagahapon halos piso ang gisaka sa presyo sa krudo o gasolina. Busa sa 66 pesos na ang matag litro sa gasolina ug 57 pesos ang matag litro sa krudo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.